Asa dapat ang balay ni Nilo tani? Ito? Ano ito? Wala! Ba! Tata! Dito? Dire! At dire! Reading ko kurente ba? Dito? Ana, Dito? Dito? dire! At dire! Dire kumato! Okay! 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 Kwan? Sino ito? Bilhin mo, boss? Utay lagi. Tay? Pangalan? Nilo. Puntarang boss ba? Ay, wag mo ka binuwa. Ano ba sa imo si Bobo sa ngalan ako? Kaya basta kay mo ni akong pangalan. Sige ko sakto ba? Nilo. Butay, Nilo Butay. Oh, Sakto ba ni boss? amo na akong pangalan. Hindi ko kaya Christian to pangalan og kuan. Amo man ay gipangalan sa akong pangalan bilahan. Sige, sige, sige. Nanay ko diri boss kay nag-reading mo ko sa imong kurente. Ay, mo nang reading. Oo, wa makanagsaba. Makanagsaba. Mo na man yan eh. Mao ni boss oh. Kamay raman. Ha boss? Amo na ni. Sus, bakit ako ani nga kantidad sa 5,000? Nga naman ni akong bill nga 5,000 man eh. Daghang kay appliances dia boss. Kura ba, di na ba ko gamit pa rin kurente kay kanang inyong serbisyo kurente, palong siga. Madako man na sa maro man kayo mo. Madako man na sa kurente. Huwag mong kilabot na boss kay ikaw raman ko tig-reading boss. Sukad-sukad, wagi ko kabilog, ingon ani kadako nga kantidad. Ha? Kailangan ni mo ning kadako ani nga kantidad? 5,000? Pasig. Dako ko kay gamit dia boss. Pasig na kay mga underground nga mga ipanggamit nimo dia ba? Wala mo nakita. Ulay! So may underground ako di nga mo ko gipangkuan di nga. TV ra man akong gamit nagsuga. So pagkadakuan ng TV suga. Nah, kamu mga maro kay kayo mo ba? Kamu Kana na ba boss kay ugma ng deadline na boss. Judith na ugma. Ha? Sa man yung kalaki nga anong kanong pamangka nag-reading nga dapat naa ni usa ka semana ang kuan aya mo mag-Judith. Usa ka semana tagaan yung kuan ng mga tao ba? Dili nang kalit-kalit mga ugma na dayon. Di man na pwede boss. di man na pwede. Naman sa isa kasi mana boss. Nya kay katong tig-reading jud diri boss. Nagsakit man mo nang ako lang yung gipadto. Gipasab ko niya ba? Mo nang ugma na yun ang deadline na boss kay na-delete ang reading boss. Ah, sala to sa nagsakit, nganong nagsakit siya. Iya man ning obligasyon nganong wa man ni karon pa man nagikuan nga nagsakit man siya. Dapat update Bayran siya. gyud na nimo boss. Kay dili nimo bayran, dako kay kag penalty. Ugma ang deadline boss, bayri gyud na boss. Kulang na ba gini akong kwarta dito, boss? Na akong kwarta dito puro kulang ba? Kulang saon man ako ni karon nga pagbayad ning kuryente nga kulang ang kwarta. Ay sak pre. Ay sak boss. Ay, sakto boss. Boss. Ila kay kapidana ning manukan nimo boss. So may connection na ng bilis kuryente gang akong manok. Ani na siya boss, kay kulang man imong kwarta. Pwede na ko likuhaon ni manuka boss. Na. Ka tidada ni boss. Nga na kita magpatay kay tag-display naman akong manok. Nag-chismil. Ay, sakto ra, boss. Sakto ra kayo ni. Kapay, sobra, boss. Hindi ko, eh. Na! Di ko eh! Kamahalaan akong manok! Murang ibayad sa kuryente, murang dadon.
Na. Uy, sugot ana imo. What style mo? Nawangan tayo mga buhat ana boss kay anak ka kulang imong kwarta. Nya deadline na ugma boss. Deadline ugma. Kunya dako kay kag penalty. Di ka kabayad ugma. Kunya boss, kuhaon na ako ni boss. Ay kalbala ka boss kay ako na bahala sa opisina ni ngano bayad. Mong kuhaon na ako ni Manuka boss. Ay sige. Sige. Kuha na akong uyab, aylan na akong manok.